Mayong adlaw kaniyong tanan. Welcome na sab sa atong YouTube channel. Kini Esteting Palangi ang inyong makikuban sa sulod lang sa pila ka mga minutos. Ang atong pagtuon karon minugbo ni giuluhan ko ni og duha ka klase nga magsisimba. Ang atong mga bersikulo nga pasiuna dinhi makita sa Genesis kapitulo 4 bersikulo 3, 4 ug 5 nga nagkanayon. Og sa nagairog ang panahon ay tabo nga si Cain nagdalagikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kan Jehova. Og si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero og sa mga matambok niini og gitamod ni Jehova si Abel og ang iyang halad. Apan kang Cain og sa iyang halad wala siya pagtamod og nangisog si Cain sa hilabihan gayud og nangilad ang iyang panagway. Dinhi mga pinalangga ato nga hubiton karon ang kasaysayan sa duha ka mga managsuon nga si Cain ug si Abel. Nagbuhat sila og halaran og human ni ana. Nagdala sila og mga halad alang sa kang Jehova. Si Cain kay siyempre mag-uuma man siya, ang iyang gidalang halad mga abot gikan sa yuta. Og kang Abel usab tungod kay magbalantay siya sa mga mananap, ang iyang gidala mga matambok nga karnero og mooy iyang gihalad. Ang kasaysayan nagsulti nga ang kang Cain wala dawata samtang ang kang Abel maoy gidawat. Ngano kaha? Tungod mga pinalangga ko nga tigpaminaw, ang kang Abel naay kahulugan kadto samtang ang gihalad ni Cain dili kadto makahuluganon ug ang Dios ang sugo dili ang ihalad mga abot gikan sa yuta kun dili ang ihalad mao gayud ang mananap. Ngano man dinhi atong masabtan mga pinalangga kun atong basahon ang Juan kapitulo 1 bersikulo 29. Nagsulti dinhi og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya maingon, "Tan-awa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan." Nganong gidawat ang kang Abel? Tungod naa kadtoy kahulugan nga gihalad niya nga karnero nagrepresentar di aito kang Kristo nga magakuha sa sala sa kalibutan matud pa ni Juan Bautista. So mao kadtong gidawat tungod kay naay kahulugan usbonako nga ang karnero nga iyang gihalad nagrepresentar di aito kang Kristo nga magkuha sa sala sa kalibutan. Dugang pa nato nga pagpatin-aw mga pinalangga. Ang 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 20 na dinhi atong masabtan. Matod pa, kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan kamo gitubos. Dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan, kundi sa bililhong dugo ni Kristo nga daw nating karnero nga walay buling o hugaw. Siya gitaganan ng daan alang niini bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. Apan niining kaulahiang mga panahon, siya gipadayag na tungod kaninyo. Unsa di ay? Ang mga punto lang atong kuha na base sa itong pagtuon karon. Wala pa tukura ang kalibutan si Kristo giandam na daan nga siya ang magtubos ning kalibutan nga daw nating karnero nga patyon nga pinaagi sa dugo niya ang katawhan nga nakasala ni ining kalibutana iyang pagatubson. So mao kadto nga ang gihalad ni Abel nga karnero gidawat sa Dios tungod kay naay kahulugan nagrepresentar or nagsimbolo ito kang Kristo nga magkuha sa sala sa kalibutan. Ingon nga si Abel
mao ang nagpatay sa karniro nga iyang gihalad, nagrepresentar kadto atong masabtan nga tungod nako si Kristo namatay. Apan ang iyang dugo mao kadto ang magtubos kanato. So ato bang nasabtan? Mao kadto'y hinungdan nganong gidawat ang halad ni Abel. Dinhi mga pinalangga ko nga tigpamati. Ato kung basahon ang Proverbio Kapitulo 16, versikulo 25. Nainindot kaayo nga gisulti ang Dios pinaagi sa usa ka maalamon niyang alagad nga si Solomon. Proverbio Kapitulo 16, versikulo 25, nagsulti ang Diyos pinaagin sa iyang alagad. Matod pa, 16, versikulo 25. Kung nagtawan ha. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao, apan ang katapusan niya na mao ang mga dalan sa kamatayon. Atong napamalandong mga pinalangga. Adunay dalan nga daw matarong sa usa ka tawo, apan ang katapusan mao ang kalaglagan or kamatayon. Sama sa gihimo ni Cain, ang gisugo sa Ginoo mananap, apan ang iyang gihimo kay mag-uuma man siya, siyempre ang abot sa gikan sa uma nga mao ang iyang gihalad. Apan ang gisugo sa Dios ato ging masabtan nga mga mananap ang ipahalad, di modo kay wala man siya mutuman sa sugo sa Dios, mao nga ang iyang halad o ang iyang pagsimba wala dawata diha sa atubangan sa Ginoo or wala dawata sa Ginoo. Mga pinalangga nato nga mga kaigsuonan, atong pamalandungon og maayo. Bisag unsa di ay nato kasinsero sa pagsimba diha sa Ginoo. Pero kung ang atong pagsimba dili mao ang kabubuton sa Ginoo, dili pwede nga iyatang ipakamatarong. Dili pwede nga i-consider na sa Ginoo. Kung dili kadto gyud ang tinuod nga pagsimba sumala sa iyang kabubuton, maora gyud to ang iyang pagadawaton. Maingon sab nga si Cain naghalad apan dili kabubuton sa Ginoo, wala gayud kadto dawata tungod kay dili man kadto makahuluganon ang iyang halad. So nining takna sa kagabhion o nining takna ang mga pinalangga ko nga tigpaminaw. Ako nagalaom nga kini nga mensahe mahimong panalangin sa matag usa kanato. Ug atong mapamalandong sa matag usa kanato nga bisag unsa kasinsero sa ato nga pagpangalagad, pero dili mao ang kabubuton sa Ginoo. Usbon ko sa pag-ingon kana sayang lamang kay ang Dios dili gyud mudawat niya na. Hangtod na lang sab sa sunod nga higayon, ako nagalaom nga kini nga mensahe mahimong panalangin sa matag usa kanato. God bless o maayong pagpamati kaninyong tanan.